citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, cease and desist order gi-issue sa DENR Batok Mining Company sa Banay-Banay, Davao Oriental nga responsable sa pagdiskolor sa suba ug dagat sa lungsod. Bolton Bridge 1 ug 2, temporaryong gisirado sa DPWH tungod sa liki human sa sunog sa mga balay ilawom sa tulay. Sa detalye sa ato mga balita, nag-issue og cease and desist order ang DENR Mines and Geosciences Bureau 11 sa ARC Nickel Resources Incorporated sa Banay-Banay, Davao Oriental nga responsable sa pagdiskolor sa tubig sa suba ug dagat sa lungsod. Nagpasabot nga dili una mag-operate ang kumpanya, hilabi na nga naay nakita ang DENR nga violation niini. Ani ang report. Mismo ang taga DENR 11 ang naghatod ug nag-serve sa cease and desist order batok sa ARC Nickel Resources Incorporated nga usa ka mining company sa Purok Size, Barangay Pintatagan, Banay-Banay, Davao Oriental. Ang kumpanya gitudlong responsable sa pagdiskolor sa tubig sa Mapagba ug Pintatagan rivers tungod sa ilang mining operation sa bukid nga apektado hasta ang kadagatan sa lungsod. Busa gipaundang unang operasyon sa kumpanya. Our delivery of notice of violation to Arc Nickel Resources Incorporated and cease and desist order that will be answered after 1 week. Yes, 1 week. Nagpagawa sa ilang findings ang DENR sa mga violations kumpanya. Usa na niini ang non-compliance sa ACC Condition Number 1 kung pakyas nga pagtukod og wastewater treatment facilities sama sa siltation ponds ug sealed septic vault. Non-compliance sa ACC Condition Number 4 kung pag-install og materials recovery facility. Ug uban pa, nadawat og gipermahan sab sa kumpanya ang CDO. Daghang residente sa Banay-Banay, Davao Oriental ang nabalaka diyang nagdiskolor ang tubig sa ilang suba nga may diretso sa kadagatan ni adtong Biyernes. Nahitabo kini sanglit ulan sa kabukiran sa Davao de Oro ug Davao Oriental ni adtong Tungura. Kung basihan ang gi-issue nga cease and desist order nga gitunol batok sa management sa Riverbend Consolidated Mining Corporation, ARC Nickel Resources Incorporated sa Banay-Banay, Davao Oriental, wala matud pa siltation fund ang kumpanya. Apan sa dihang gipangutana sa Newsline, unsay nahimong problema og nganong mabaw ang tubig, na otro ang tono sa taga DENR. Ani ang report. After heavy precipitation occurred for more than 12 hours with an accumulated rainfall intensity of 88.1 millimeter on January 13, 2022, as per Pag-asa Tagum Station. The large volume of water allegedly may be result to such siltation that caused discoloration of the said river. Based on the initial investigation and assessment, the potential source of siltation and discoloration along the Mapagba River was attributed to active mining activity of Arc Nickel Resources Incorporated, operator of the Riverbend Consolidated Mining Corporation. There were identified areas with overburden and waste material that broke the mitigating measures and drained toward the siltation pond. Sulod sa 72 oras, gipaundang na sa DENR ang mining operations sa Riverbend Consolidated Mining Corporation
ARC Nickel Resources Incorporated sa Banay-Banay, Davao Oriental kaganihang puntag. Kinihuman nakita og tulo ka paglapas sa ilang environmental clearance certificate ang nahisgutang kumpanya. Tulo ka kalapasan sa ECC provision ang nahimong rason sa pagpaunlang sa operasyon. Nahatagan og ECC ang kumpanya ni atong November 4, 2020 ug formal kini nagsugod sa ilang operasyon niadtong Setyembre 28, 2021. Apan gipaunang kini kaganihang buntag tungod kay gikinahanglan butangan og mga bag-ong siltation ponds ang ilang sites aron dili na modahili sa kasapaan ang yuta nga naigo sa ilang pagkutkot. Sa ilang cease and desist order, gibutang sa DENR nga walay siltation pond ang kumpanya. Apan, matud ni Rued Nakila, ang consultant o spokesperson sa kumpanya, dunay upat ka siltation ponds nga ilang gibutang apan nangita og laing agianan ang tubig, hinungdan nga midiretso kini sa pintatagan og Mapagba Rivers niadtong Biyernes, Enero 14. Yung ano po namin ma'am, yung sa mga environmental control measures po namin, we have our controls at the mine site as well as the nearby water bodies po. It so happened that our control measures is medyo hindi siya enough to or not sufficient to handle the volume of water na na experience po namin during that time po. So nag-overflow po siya. Susamang rason sa pagbaha ang gisaysay kanamo ni Banay-Banay Mayor Ada Caballero Lopez. Yesterday, January 14, no, I went to the site, not actually the site, but the office of the ARC Nickel, which is the large-scale mining company na naadiri karon sa Banay-Banay, and it started ang full operations right now. Medyo nag-overflow daw ang ilahang kwan dito sa mining site, and of course, ay kwan man yan siya, laterite, and then mga nickel. So orange ang color ni naog sa sapa, but this dagat nato syempre dili siya kundi sapa. Sa mga nangutana, nganong orange ang color sa yuta. Mao kini ang tubag ni Mines and Geosciences Bureau Regional Director Attorney Jasper Anthony Lascano. Ating pong geologic ano po ng ating lugar is nickel laterite po. Kaya expected po yung mga siltation. Kulang ang siltation pan, maong migawas ang tubig o kini ang nalapas sa kumpanya. Pila ba di ay ang multa? Ug unsa ang silot sa mga nakalapas? Ang naging resolution po talaga dapat ay madagdagan yung kanilang siltation funds and control measures so that hindi po mangyari ito at hindi na po ma-aggravate pa yung situation. Tungod ni ini, kinahanglang ayuhon sa kumpanya ang siltation funds kung ponduhanan sa tubig aron didto molugdang ang yuta ug ang tubig nga ikanaog sa kasapaan puti na ug dili na orange. Kay milapas ang kumpanya. Pila day ang multa? Administratively, it has a corresponding penalty po of 50,000. But hindi lang po dyan. It's because we have a law, which is the Clean Water Act. So, based on the Clean Water Act, so dapat may sufficient evidence po tayo so that we can charge them based on the Clean Water Act. So, yung ating field personnel po doon sa area, during that time, they got a water sample. So, to prove na kung yung mga parameters po doon sa nakuha na sample is lampas ba sa ating standard. So we have these standards. Now, expected, number one, we can assume that they are polluting because of the changes of the color. Nganong orange man ang tubig? Limpyo ba kini o kontaminado? Sir, no, regarding sa kanilang design ng kanilang siltation pan. As they promised na they are constructing a mega siltation pan. And aside from that, additional more siltation pans. Then, they are designed 5 times. 5 times po nung kanilang capacity. So, not only to think na 5 times, bali, ang imo-monitor po natin dyan, dapat may reservation space po ang siltation pan. May reservation space po. Just in case for another rain again, na kaya nga i-hold. Akong gipangutana,
gisunod ba sa kumpanya ang plano nga aprobado sa DENR, sa MGB o sa EMB? There are several programs na ginagawa po ng company. No? Una-una, nandyan yung sa kanilang feasibility study, kailangan maipakita nila na itong kanilang venture ay economically viable. At the same time, meron po sila na nire-require na environmental protection and enhancement program. Matod sa DENR, giplastar na sa kumpanya ang paghimo og dugang nga siltation ponds gikan sa upat nga ilang nabutang ug dugangan pa nila kini og 8 ug duna pay duha kuno kag gitawag nga mega ponds aron mas mapugnan ang pagdahili sa tubig sa kasapaan bisan pa man kung kusog ang bulto sa ulan. Matod ni Bapag-Bapurok Leader Sammy Quijano, pag gumikan yun na sa bukid. Asa man na padong na ng tubig, padong mo na sa dagat. Oh, makita man po ninyo. Dili man na binutbot ako kana man na. kano sa nagsugod ning pag-brown sa inyong sapa? Ato lang kuan. Atong huibis. Kapag ulan lang. Dunay kapin 1,300 katrabahador ang kumpanya. Tungod sa pagpaundang kanila, maapektuhan ang ilang pangabuhian tungod kay 75% sa mga trabahador taga-banay-banay. Kagahapon, nagsugod na og hawan ang kumpanya sa mga sapa sa mapagbaog sa pintatagan ug mitunol na sila og hinabang sa mga residente duol sa baybay ug duol sa mga sapa. Kung atong subayon, kumpleto ang papili sa ARC Nickel ug Riverbend Consolidated Mining. Apan, tungod kay dili matag na ang panahon, nahitabo ang insidente. Ug swerteng walay kinabuhing nakalas. Ang operasyon sa ARC Nickel, walay kemikal nga gibutang. Kayuta lang ang ilang ipadala ngadto sa China. Ug karon naapay usa ka barko nga nagpaabot unta nga kargahan og yuta. Ug ang katapusang biyahe niani niadtong Enero 7 pahawa sa banay-banay paingon sa China. Matod sa DENR, ilang imonitor ang kabag-uhan sa kumpanya samtang ang lokal nga panggamhanan sa banay-banay dili kuno mohatag og renewal sa ilang business permit kay maghulat sa rekomendasyon sa DENR. Bisan pa man kung matuman ang mga gisaad nga siltation ponds, water treatment facility o mga provision nga gimando sa balaod, gikinahanglan usab nga magpakabana ang katawhan aron masiguro nga walay malapas nga balaod ug labaw sa tanan. Gikinahanglan nga magbinantayon sila tungod kay sila ang mapiktuhan panahon nga dunay problema ang operasyon sa mina. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Gilamoy sa kalayo ang 26 ka mga balay nga gitukod ilawom sa Bolton Bridge 1 ug 2 sa SIR Matina, Barangay 76-A, Davao City atong Sabado sa buntag. Usa sa gilantaw nga sinugdanan sa kalayo ang dili maayong koneksyon sa kuryente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Apektado ang 40 ka pamilya sa natigayong sunog sa mga balay ilawom sa Bolton Bridge pasado alas 9 sa buntag niadtong Sabado, Enero 15, 2022 sa Albon Street, SIR Phase 1, Barangay 76-A, Davao City. Nga kasamtangang gipahikling una sa Baliti Gym, bangkiruhan ning syudad. Sa kuha nga video ni Bagan ang Hilito niadtong Sabado, makita ang baga og itom nga aso ibabaw sa Bolton Bridge. Sa ilawom sa tulay, makita ang pag-ulbo sa dakong kalayo. Sa datos sa Bureau of Fire Protection, 26 ka mga balay ang gilamoy sa kalayo niadtong higayuna. 24 ang totally damaged, samtang duha ang partially damaged sa sunog. Tungod gama sa light materials ang sagad sa mga balay ilawom sa tulay, daling mikanit ang kalayo. Sumala ni Davao City Fire District Chief Investigator SFO4 Ramil Giliado, nagsugod ang kalayo sa balay sa Grace, Bantayan, Makuto. Ang electrical ignition nga nagbuto sa buto nato, kuryente ang inungdan. Wala lang nato ang ginatanaw namo nga duha manggod sa kuryente. Either electrical arcing due to loose connection or short circuit. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Gibana-banaang 200,000 pesos ang danyos niini. Walay natalang samaran sa insidente.
nahatagan usab og pasiunang hinabang ang mga apektadong residente. Pahimangno sa BFP nga kanunay pag-amping aron malikayan ang samang insidente. Kini na ang ika-22 nga natalang sunog karong bulan sa Enero tuig 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Baradong kanal sa Panabo City gihinluan sa mga empleyado sa gobyerno o mga barangay sa Mawab o sa Nabunturan, Davao de Oro, subling gibaha. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Tungod sa walay puas nga ulan ning malabay nga mga adlaw, gibaha na sab ang pipila ka mga komunidad sa Davao de Oro ug daghang mga residente ang namakwit. Samtang sa lungsod sa Mawab, midahili usab ang yuta sa National Highway. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Mukapat na sa 523 ka mga individual ang ipabakwit sa mga sakop sa MDR Raymond Nabunturan human gipatuman ang preemptive evacuation sa pipila ka mga barangay tungod sa pagtaas sa level sa tubig sa mga kasapaan resulta sa walay undang nga mga pag-ulan. Sa report sa Nabunturan MDR Raymond, 5 ka barangay ang nagpatuman o preemptive evacuation kinigalangkuban sa barangay San Isidro nga dunay 3 ka pamilya o 12 ka mga individual ang ipabakwit. Sa barangay Magading, 29 ka pamilya o 62 ka mga individual. Magsaysay, 44 families o 139 individuals. Bukal, 47 ka pamilya o 155 ka mga individual. O barangay Basak, 43 ka pamilya o 155 ka mga individual. Gigamit na sa LGU Nabunturan ang excavator o gani gipasakay na sa bakit ini ang mga residente aron makatabok lang sa tubig baha sa sapa. Gipangdala ang mga pamilya sa mga evacuation area sa lungsod. Samtang dito sa lungsod sa Mawab, preemptive evacuation usab ang ilang gipatuman nga milambigit sa mga residente sa Purok 8, Barangay Nueva Visayas, sa Barangay Poblasyon. Kagahapon sa hapon, nag-abiso na ang lokal nga pangamahanan pinaagi sa Disaster Office sa mga pamilyang nagpuyo daplin sa kasapaan sama sa Mahayag River sa sitio Mahayag, Barangay Nuevo Iloco, Mawab, Davao de Oro, nga miawas na alas 6:30 sa gabi kagahapong adlaw, Enero 16. Siyam ka pamilya o nasa 30 ka individual ang gibakwit sa Barangay Andili. 11 ka pamilya o 41 ka mga individual sa Nueva Visayas. Samtang 10 ka pamilya o anaa sa 48 ka mga individual ang gibakwit sa Barangay Poblasyon. Sa kinatibukan,
ana sa 30 ka pamilya ang gipabakwit sa lungsod sa Mawab o ana sa 119 ka mga individual. Hinuon, luwas tanang katauhan sa lungsod tungod sa aptik nga pagresponde sa mga rescue teams. Tungod usab sa walay undang nga mga pag-ulan, gideklara ni Gobernador Tyron Uy sa Davao de Oro ang pagsuspende sa klase sa tanang level sa publiko o pribadong eskwelahan sa tibok probinsya sa Davao de Oro karong adlaw, Enero 17, 2022. Rooney John Otero, Newsline Philippines. Stay safe. Wala una pag-ii og sakyanan ang Bolton Bridge 1 ug 2 sa Quimpo Boulevard, Davao City kay dunay nadiskubrihang liki sa tulay human na nga ugdaw sa sunog ang daghang balay ilawom sa tulay niadtong Sabado. Magpahigayon una og core testing ang DPWH sa tulay kung luwas pa ba kining agian o dili human sa sunog. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Giabisuhan sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 ang tanang motorista nga mogamit una og alternatibong ruta samtang temporaryong gisirado ang Bolton Bridge 1 ug 2 sa Quimpo Boulevard, Davao City human sa nitigayong sunog sa mga balay ilawom sa tulay niadtong Enero 15, 2022. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, kinahanglang temporaryong siradan ang tulay tungod sa ipahigayon nga integrity ug structural testing sa mga engineer. We will be conducting core testing sa Bolton Bridge 1 and 2 karong adlaw to test the strength and consistency of the slabs. And then we will come up with recommendations kung unsa ni intervention ang buhaton sa opisina aron ma-repair ug mapadali ang pag-reopen sa maong mga tulay sa publiko. Dugang ni Ortiz, dunay nakitang problema sa estruktura tungod sa dugay nga exposure niini sa kalayo. Duna usab hangyo si Ortiz sa tanang lokal nga gobyerno sa Davao Region. We have already recommended the indefinite closure of the southbound bridge due to notable deflection sa struktura tungod sa dugay na exposure niini sa kalayo. As for the northbound concrete bridge, if it is found out na minor ra ang damage, then we can recommend for its reopening provided na light vehicles lang ang makaagi. Aron dili na mausab ang mga panghitabo, we are requesting all LGUs within the region to clear bridges and other structures of informal settlers. Nangayo ng daan og dispensa ang DPWH sa publiko kay maghatag og volume sa sakyanan ang pagpasirado sa Bolton Bridge. Gihimong alternatibong ruta sa mga sakyanan gikan sa ikulan o northbound area ang Sandawa, samtang ang mga sakyanan nga pa southbound gikan sa Quezon Boulevard musubay kini sa San Pedro Street. Niadtong Sabado, nasunog ang 26 ka mga balay ilawom sa Bolton Bridge pasado alas 9 sa buntag nga miresulta sa bugat nga dagan sa trapiko sa lugar. Anaa sa ikaduhang alarma ang sunog. Sa karon, wala pa masayri kung kanusa subling paagian ang Bolton Bridge, sanglit padayon ang pagpanubay sa DPWH. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nangahaybol ang duha ka mga pick-up sa managlahing lugar sa Davao del Sur tungod sa danlog nga kalsada. Nahitabo ang usa sa Bansalan samtang ang usa sa Digo City nga adunay 5 ka mga taong nakaangkon og minor injury. Ani ang report ni Rooney John Otero. Nakuha og video ni Vilma Arellano ang nahaybol nga pick-up sa may kilometer 81, Barangay Santo Niño, Bansalan, Davao del Sur, alas 5 kagahapon sa hapon. Taod-taod, migawas ang driver sa pick-up ug ang pasahero niini pinaagi sa tabang sa mga residente sa lugar. Gila ang driver sa pick-up nga si Jesse Varona Valenzuela ug kauban niini nga si Fieno Valenzuela nga mga residente sa Roseville Subdivision sa Davao City. Subay sa report sa Bansalan Municipal Police Station, gikan Pigkawayan, Cotabato ug padulong sa Davao City ang pick-up dihang mi-apply og brake ang driver. Nawadan kini og kontrol tungod sa kadanlog sa karsada ug milahos kini sa shoulder ug open canal. Nakahiagom og minor injury ang sakay sa pick-up. Samtang sa Digo City, naangol ang driver ug duha niya kakauban human malagpot ang usa ka pick-up sa daplin sa National Highway sa Digo City kagahapon sa hapon, Enero 16, 2022. Gikan pa sa Pagadian City o padulong unta kini sa General Santos City aron maghatod og mga gamit sa dihang kalit kining nalagpot sa daplin ug nahagsa ang maong pick-up. Nakahiagom og gamayng samad ang driver ug duha ka pasahero niini. Palayon pa ang ilang imbestigahan karon sa kapulisan ng aksidente
Ang dangog nga dalan resulta sa walay undang nga mga pag-ulan sa probinsya sa Davao del Sur. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagtinabangay ang Team Canal og City Environment and Natural Resources Office sa Panabo City, Davao del Norte sa paghinlo sa ilang mga kanal nga barado sa basura. Gipanguha sa mga personahe sa City Mayor's Office Team Canal og Senro ang mga basurang mibara sa kanal gawa sa Somoso Hospital, Panabo City, Davao del Norte kaganihang buntag Enero 17, 2022. Tumong sa ilang pagtinabangay nga dili mabarahan ang kanal nga hinungdan sa pagbaha sa dapit inig mo kusog ang ulan. Ubay-ubay sab sa mga basura ang ilang natigom sama sa PET bottles o plastic cellophane. Pahimangno sa LGU Panabo sa mga residente nga magbaton og disiplina sa kaugalingon ug dili magpatakag labay sa basura bisan asa. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. So, syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!